Kanang mga ononta mo ba? Unya nagandam na kasi imong plato, platito at kutsilyo, wag kalimutan ang sudan mo. Haskang malasa kay nabilin pa jud ang mong sudan. Hapit jud may mga pas mo. Malasa ka doy, imbis kay di panggutom na pagabot diri, nabilin pa jud ang sudan. Sa dili pa ta moadto ditong dapita, mapit sa diri sa kong barkada, kay naa kuno siya ihatag nga ayuda para sa amoa. Pagabot na mo sa ilaha, gitudloan dayon mi ug asa dapita. Tulog, ibili na sunod. Tuloray ko ha, basin pod og di nimo binlan ang tagiya. Og si Topertsky, matik na. Dali ara nagakuha aning tawhana. Anad man ni sa ilaha. Nagisi pa. Daghan na sigurong manok sa silingan ang nadisgasya ani ba. Pag humana mo kuha sa manok, mitanaw sa misa itoy kay cute kayo, liwat nako. Syempre magpasalamat jud ta sa tagiya sa manok nga si Chupilo Munalim. Ja kay nakabitbit naman mi sa manok, ning uli na mi dadyon kay aron masugdan na namo ang orasyon. Sakto pagabot na mo, naapot si Pilong. Wait, jotero lang. Masa mo duty pala yun, ako duty kay. Maligo ko dagat ron. Asa mga maligog dagat? Sa sapa? Adto sa suba, iligit. Og naa day pinibisita nako nga gikan pa ni siya sa balilihan nga si Sani Bolito. Sani siya ka pintor, mayo ni siya mo design. Rawa pud siya nagdugay, hinglakaw pud siya kay nako na siya isugaton sa pantalan diri sa tubigon. Paglingi nako, uy, dali ara kayo nakaihaw si John Kirby sa manok. Si Christopher pod nagpasan pod sa kahoy kay magbugha kuno siya. Kahoy ray bughaa, basin jaglae na imong bughaon. Nya ang isa ka tawo nagisa-isa na ang kamot kay gitugutan na sa iyang asawa, natagaan na pong permit. Kani pong mga tawhana, di po ganahan mo lihok. Ugwa ko no siya mamugos ra ba? Di sa unta na ko paimnon kay sayo pagayo. Kay basig sayo po ni mga lorong ning mga tawhana. Pero naablihan naman jud nila ang primera. Aw bahala na sila. Midjaw man nagnawang ni John Kirby. Mura man nakainom og suka. Tanglas, mali kayo gaw. Ilan dati ka ang primera, inuno lang mga kwartahan. Ang segunda ni. Ang segunda mo din alam. Unya pa. Nagmata sa amo. Wa palibak ang ilang amo, ningabot man dayon si Boss Archie. Ang pinakakuyaw jud kaning tawhana. Wa ko kabaw nga gibisita na day ko ni Power Ranger Black day. Nahuman naman sila tadtad sa manok. Ako na pay muluto ani. Nya si Boss Archie, ayahay kayo, pinahanday-handay ra. Relax sa kadya boss. Ako ra bahala nimo. Ako na dayong gitimplahan ang manok, gibot nga nako og suka, toyo, paminta ug uban pa. Paghuman ato dayon ang kayon, ato nang isagol-sagol i-mix na to na kay para manuot suot sa sarap. Nahuman naman ta sa timpla, ato na dayon ning itak-ang. Samtang nagpaabot may nga maloto ang manok, nagpaalot day si Pilong o si Archie. Nja sakto pod kay ngabot po si Parindokdok gikan simba kay butan man ni kayong ni Tawana. Maserve man jud siya sa simbahan. Ja kay naluto naman, dito na mi sa bagong spot na mga tuan. Kay ready naman ang tanan. Kani kay buhaman may kasakyanan ani para di mi maglalis. Ibagay sa naong ug sa sakyanan ang musakay ha. Ang kana mga gwapo, are. Unya ang kana mga piki. Are po are. Pakita. Ako, apiki mo ko. Asa ka? Are ko dire. Eh sisa sunod. Kani apiki ni. Gwapo. Meron ka apiki ka. Ari. Uy, kato. Uy, tata na. Ina. Asa mo ka? Kali, ato sa gwapo. Let's go. Nagawa! Mga gwapo sa sentro na. Ating pagmamahalan. Mga bate man to sila dito. Kita ra jud tinod ka gwapo diri. Dire mga gwapo na. Scam na to sila. Nagkagaroon. Asa man taron na Vex? Wanta di na ta palagatron. Unas. Ato ta sa sapa ron. Kay ang sapa, way hunas, way taob. Sa di pa rin ko makalimot, na di ko i-shoutout dahil si Denver nga na siya sa Dumaguete ron o si Annabel Villanueva. Shout out mga ka-sister, Salamat mga guys. brother. Shout out. Kabot na mo diri sa Danikop, gisugat miguan. Maong nagpasilong na lang mi diri sa tent. Dadyon bayad lang pud mi sa entrance ug sa cottage. An-aw na mo kay murag dugay man jud mo tuwak ning wana ni. Mao ning lohos na lang mi sa ubos. Maghinay jud mo diri dapita ug munaog mo. Kay arang dangugar ba jud diri. Labi na baguan. Mahog dyan na sa lain. Magunsa na lang siya. Diri na midapita na balaka. Kay nangandam na mig plato o kutsara. Kagando pa ang among sudan. Wala din nadala. Nabilin day sa amua. Haskang malasa. Asang sudaan? Malasa ka doy. Imbis kay di panggutom na pagabot diri. Nabilin pa dyan ang sudan. Kilaw na lang dyan may anikuan. Okay. Swaki. Diyan sa haon taman nga nabilin naman dyan ang among sudan.
Ang swake na lang jud ang among gibanatan, pero si Pilong nangita jud diskarte si Pilong nga magkakaon ay. Ang chichirya may isang gimong sudan gituslo pa jud niya sa suka ug tuyo. As kang lamia siyang kaon hinoon. Sa ako kay labaw pong gigutom, ay nisuwa na pug og chichirya. Kay di man pud basta-basta ng chichirya nga among gisudan. Ang importante nga nabusog me. Reason na ninamo nga dapat sa sunod kinahanglan sa di pa mi mulakaw ipang-check sa daan among mga butang para wala na makalimtan. Og ani na lang mi kutob kay mga ligo sa mi og mga ligo sa ta. It's always hurry up and wait for your big break to come around. But if I crack the code a little late, I'm supposed to blame my age and not this town. Yeah, that don't make no sense to me. Cause if time defines my trajectory, then being 25 should make me history. So go ahead and write me off, that's fine by